si Judas Iscariote murato siya sanga nga na sapli ba na siparit sa punuan niya kay kinahanglan magyud 12 ka main nga sanga ang gi-establish ni Kristo motong giilisa nila og lain nga parihasad ni Judas kuyog ni Hesus sukad sa pagsugod niya siyang ministry niya karon kay nangamatay naman sa tong mga apostoles sa lain-laing paagi pero kasagaran martyrdom sige sang ilis siging ilis og sanga mga bag-ong mga sanga ilingi ay mong tupad ing na sanga ka ni Kristo sanga ka ni Kristo or ilisanan basig ilisanan ta nya matud pa ni Kristo dili kamo maoy nagpili kanako ako ang nagpili kaninyo munang kining atong kinabuhi labi na gis kinabuhi sa pagbinuutan dili ni atong kabubuton gi-inspire ta gidasig ta sa Espiritu Santo aron mubuhat niya na kay usatas gipili sa Ginoo. Ako bitaw magunahon ako kani kang namalit na tug slots sila ba kay gabuot ani nakarealize yung ko nga dili dahil ni kabubuton sa Ginoo ang pagpalit o dili ni atong kabubuton lang ang pagpalit og slot tandugon ta sa Holy Spirit dasigon ta gipili ta nga kanini ang maoy mo tabang pagkumpleto sa atong proyekto nga bitay mi text nako ingon siya grabe gid ang kalisod sa among pamilya karon padre kay naay among mga bayronon perting daghana niya murag nahunong mang trabaho murag papahawaon na pod sila sa ilang giabangan nga balay wa na gid sila mahimo pero sige ra gid sila tabang sa mga nanginahanglan apil na dinhi sa ato palit gyapon sila slot labing minus usa ka slot regularly niya minaw pod sila sa hangyo sa Ginoo wa naman gid sila kwarta na pa man sila cellphone na sila laptop ilang gi pamaligya niya ang halin ila sa gikuhaan palit sa sila slot nato karon naganam-anam na sila ka-recover na sila nauli na sila sa ilang panimalay nga ilag yun niya nakakita na po sila mga ginagmayng opportunities in life siya ipadayon lag-ampo pa der nakoong mo padayon mo anang inyong pagkamanggihatagon mubunga gid mo kay ang Ginoo may nagpili ninyo pagkamanggihatagon nyag inyo ginang sigihag sunod siya'y mo pabunga kanato matud pagay niya diri mahingpit ang inyong kalipay gilingay mong tupad ing na magsigig yung kagpalit og slot ing na no duha na ra ba ni kabuk atong slots no na atay SBF dag para sa atong kumbinto tag 500 pesos ni per slot ang atong halin as of yesterday niabot na og 21,199 ka slots na apay 38,801 ka slots nga available niya naani siya ay 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge nakadawat na pud ta og 17 ka 16 slot challenge niya ang atos ang ikaduhang slot mao ang para sa Kapilinya de Fatima katong San Remigio
part 3 na ni siya. Kaya ang part 1 katong pag-construct August 8 to October 2, 2021, mao to'y part 1, 30 million atong gi-raise. Ang part 2 katong pag-consecrate sa Kapilinya, January 19 to March 13, gi-raise nato ang 10 million. Nga karon part 3 ang pag-landscape na ni sa kaning atubangan sa katong main nga chapel niya. Ang grounds na niya gibutangag pillars niya, na ay mga gipang simento, gi-landscape, nindot na ni cost ni siya og 24 million niya. Ang katong atong part 1 og part 2 na amo dito'y sobra nga 13 million gibayad, so 11 na lang niya. Naka-raise po sila from September hangtod karon, hangtod atong 13, naka-raise na po sila mga sa Kapilinya og mga 5 million, so 6 million na lang atong tiwason og bayad niya. As of yesterday nahalina na punta ani og 91 ka slots, so 5,909 na lang ka slots ang available para sa Kapilinya kaning Mother Mary's Healing and Deliverance. O niya 82 ang dito sa Kapilinya atong Pizza 13 ni. O niya ang ato dinhi gahapon nahalinan sa tag 9 ka slots, di ba? So good na tagkahalin. O atong pakpakan ang tanan nga namalit ni ini. Salamat kayo. Kini siya pagpakita ni nga kita sanga nga connected paspunuan. Kay namunga man niya ang iyang bunga pahimuslan sa atong simbahan. Niya sige pa man sa tagdawat dinis atong investment slot katong DSAP na nasay usa gahapon nga atong nadawat, so 194 ka slots na ang atong DSAP, kaning tag 500,000 nga pesos nga investment slot with 25% interest per annum. So napamudihay wa gamita nga 500,000, ibilin lang sana dinhi ato nang gamiton para sa kalambuan sa simbahan. So lain na sang pakpak para sa mga DSAP investor. Salamat kayo. Kani ginagmay ra ni paghatag, pero dunay requirement si Kristo nga kung gusto kita nga makumpleto gyud ang atong kalipay, ingon siya pagpakamatay gyud. Gilingay mong tupad na musangko gyud kas pagpakamatay. Willing ka? Kung medyo okay na kaini mo ang pag-share sa imong kwarta, sa imong mga material things, ngadto sa imong silingan, ngadto sa nanginahanglan, nganhi sa simbahan, dili pa na igo. Pagpakamatay gyud. Mao ni kani mga apostoles, sila si Matias, nagsige ni sila suroy-suroy ng hatag, nitabang sa mga masakiton, sa mga nanginahanglan, pero ang pinakataas gyud nga ilang gipakita mao gyud ang pagpakamatay. Pinaagi sa paghigugma sa kaaway. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? Hatagan siya sa Ginoo og usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Ang lungsod sa Ginoo mga igsoon tuas langit. Nya hatagan siya usa ka lingkuranan. Pasabot kun andam tang mopadayon sa buhat sa mga apostoles sama ni Matias, iyang gipadayon ang buhat nga gisangon ngadtong Judas Iscariote. Nya kita mutabang sa tapagtuman ani, labi na gid sa mga buhat nga gipadayon sa mga santos samang San Vicente Ferrer, perting nindota sa atong kinabuhi hangtod Dios kamatayon. Ug mao na ni ang tinuod nga kaluwasan, mao ni ang tinuod nga kalambuan sa kinabuhi nga mahimotang mabungahon hangtod sa kamatayon. Last na lang lingi sa imong tupad, ing na pwede ra gyud ko nimong
patyon. Sige na. Di man gina mo patay imong tupad. Pero ingna ba na pwede ra gyud ko nimo patyon. Kanindot ana kung mag-practice ta na kay makaatubang unya tagtao nga mo patay gyud. Kana mao na ginang panahon na ang imong gi-practice pareha na bang boxer unsa may praktisan sa boxer sige hagsukmag pansimbag di pa man na mo sukol ang coach katong trainer ang trainer magdadaan ang naang murag sukmag-sukmagon mura sa kunuhay sila nag sukmagay practice ra na yahuman kada mga sparring mates di man gina maninood pero practice lang na kay kun nindot kayo imong practice inig-abot na gyud sa aktual nga kaaway di na ka maglisod muna kamo mga asawa practice inyong bana pagsulti dong pwede ra gyud ko nimo patyon ana ang mosulti ani okay kayo nya mubaw sang bana mas maayog ako'y imong patyon kay I love you very much ana ba moabot yung panahon matubang nimo ang kabit sa imong bana nya unsa may mo isulti di jud ka masuko kay nga naman mauna ni ang kamatayon nga akong gisaad sa akong bana di ni mausab ang akong paghigugma bahalag gaagas akong luha ang mahal nga Birhen Maria nga atong gipasidunggan karon mataghapon dinhi sa atong Flores nagagas ang iyang luha sa dihang nagtan-aw siya sa iyang anak nga gipatay sa iyang mga katagilungsod pero wa gyud mausab ang gugma ni Maria kay iya namang gi-practice daan ang pag-ingon matuman dinhi kanako sumala sa imong kabubuton practice unsa to right practice makes someone perfect na practice lang sa tagpalit og slot 500 para sa SBF dag 1,000 para sa MMHD para sa kapilinya nya mahurot ra ning 6,000 nga kapilinya mahurot ra sa ning 38,000 nga SBF dag nya human ana makakita dayon tag malipayon nga katilingban o mabungahon nga kinabuhi